Hi guys, guys, kanta kwan guys, lamaw guys. Daghan kayong salamat sa inyong greetings guys, ang birthday. Di mo na maisa-isa. Basta daghan kayong salamat ninyong tanan. Hi guys, madyong buntag ninyong tanan, ako na po ni si Jinbers. Sa Junjun ning biyahin dyan, naghapit ra siya gamo ang sudan, di ang giluto. Kuan, lumpia Shanghai o kanang longganisa. Longganisa hotdog. O kanang dayang gitak ang ininunan na mapipagtakang sa kuan guys ang inuunan isda nga kuan galunggong. Nandiyan si Mingko ito si aranggi priso kay arang kasamok maginlo ko daring isda arang kasamok kaadyo magsiglatay-latay daring kuan lababo dadari sir guys ang gikuan. Sorry Mingkoy kay arang manggod kang ka tiat kay dali gawas na ani gawas na oh arang manggod kang kakiat. Pakanon ra kaon dyan na hoy, nagkaluto na ng kuan ininunan. Di man ka pwede mo kaon na ng hilaw kay magtay-tay man ka. Tahanang gipagawas ma, hagang gisilutan. Diyan guys, gitagaan dai mi kuan guys, buteng dia. Na may nanakag lubi dari sa mga silian, gitagaan mig buteng. Diyan gabantos gawas gi sugdan na ni mama o kanang ni kuskus kay isa kuno nga lamawon. Ako na magdako na kong sundang kay pangbit na mo itong kuan. Buteng kaya mga tamang lamawon. Nagamang kong sundang pangtibtibay o simod. Simod sa mga marites. Bitaw guys, joke ra. Daghan mo dahil mapila ka buok ma. Nangakuan din, nangabuak na. Oo, nangabuak na. Agunod. Kira gunod. Oo. Ako ni butan sa day. Kung kuskuson tayo. Atang lamawon. Wala na yung mga sabaw man oh. Kana na pa. Kana Akatong isa. Kani ah, wala. Kana oh. Maglamaw mi guys. Sakahan gajud mi gilamaw. Salamat kayo silingan kanang hatag og buteng. Da naman guys, oh, nanakadanaw. Ipangsakaan ang mga lubi. Diyan ay mga buteng. Giatagan mig buteng. Pirmi man ta makakaon nig buteng og pirming manaka. Kaya das niya ginanaka sila gipangtagaan pud migbut. La kung batig kuskus. Karong gataog lamaw. Kung dala kutsara day. Apo ko kutsara palihog di. Oh, kutsara. Oh, pagkuha palihog. Eh, akong i alos ano. Unsa mo kundi mo nga sunod-sunoron be? Kasi mong sunod-sunoron, gikuwangan kag papriso. Ano rin ba kung isa? Buka. Wala tubig day, ug napay tubig. Na may tubig na kinabuak. Nag-agas mo lagi na. Nay. Oo. Di arena dirite ako. Uy, buteng. Si Botsoy naghatod ani? Oo, siya. Ala ako bayran di siya sagot kay iyang hatag. Salamat sa butong Choy. Salamat kaayo. Di tubig ala diri diri. Ha? Salamat pa ba? Mga dalo gid butong. Aning walay kalubian madalo kay butong. Mama number 1 daw butong. Number 1 dalo og butong. Ay pa lamang. Ay maghatag. Ay mahal paliton tag 30 isa. Ay, thank you kay Nanay Sabaw. Pasang mama oy. Sa imo tayo nato ni Day Bebran? Gatas. Unsa man nga gatas? Kuman kay condense no? Awi. Ha? Oh, Katong kuan day. Katong Durin? Oh, durin. Okay ra na. Oh. Oo, durin na ito. Durin ato ibutang. Nya kay atong kamay kay central man. Wa kay white sugar? Wala. Wala yung sugar. Bati diha kuskus. Kay anong nang-inter ka diha. Wala tayo sugar. Kanin noong takbutan oras. Hawa mingming. Kapuhan kaya tala pang ibubuhat sa baw diha. Signay lapok. Pagkaon nila tag Lapukan nila mau. Hi guys! Ngon takwan guys, butong guys. Diyos mama, no kumbate o kuan. Kuskus. Ang dami man ni inaning ganman kay kuan ka nang nikaon na to lagi. Kaon mig nila mau nga wadam ha. Nagrasyahan, hatagan og butong. Sino? Jabo. Paitan ning wa kay way kalabian bay. Tapos niya, itagan pud mi. Tagaan pa man. Kapunday, anak ko sila. Antir lamas silingan kay kita ra gitagaan sila wa. Adha kang kita ka ngayon, kamusta na ka? Abdua sa mahuman na nimo. Naganon pa man ko. Di man mugawas. Nangita na dukdukon. Tanaw di butong sus ko mga dalawa di butong ba. Dara choy oh. Mga naugbutang choy. Tara kabuok dudong. Aja to yapil tong isa kaya kung lanlanan. Oh. Ano to? Wa man to nabuak. Wala ito sa nabuak. Oo. Nilian sa nagang giluto dadto ka kamusta ra to. Ang imong luto day. La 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 la. Kani balin na ni ka basig ma. Di. Sagira na. Mao jud na sahog jud. Asa na tayo laban ng baliw nga dito ra no ang panggutang? Dito ipanggutang sa punuan sa lubi. Unya na eh mahuman. Bana wag mo ang sahog sa sabaw. Hi te. Kamusta? Hike hike. Kapinin. Tumog dagat? Aw, ato Buntis ka te? Ha? Hala. Char, buntis. Hala! Pila ka buwan? Ni, 8? Hapis na ka mga na. Kapit na rin ka mga nakarungkuan. Kuha na kanang dilas na dilas. Menopausal baby. Asa ning ilabay? Datos kuha na to. Punuan. Aw, asa nimo? Aw, oh. Uy! Nana paguyab ni Mingkoy. Oo. Aptikas Mingkoy nakagawas. To ha? Kuan naman ka. Sa ning ilabang binuungan ka rin. Ngit-ngit tagatungkuan kalibutan. Ano sa limuhan ako? Yan, ubaw. Pagkagyan ng ulo. Di ba tinili, magaot og kanang bisag ugma na lang sa mga kaulot mo? Oh, Ginoo, init yung taon. Mahibaw. Gamay na lamang kasi mo ang kuskuson. Kus, ano? Daghan ba siya, guys? Nagamong kuan, guys. Lamaw. Tubo-tubo kung simod ni mama magkinuskos. Napos ming kuya apil-apil, mura pog mukaon og nilamaw. Kami ta nabutangan nato biskwit no, royal ba? Pwede di ay. Pwede. Ha? Pwede, royal ibutang, di condense. Baka may pamahog, yun na una ra ang lamaw-lamaw dari. Doon na kasi mga uyab din ko eh. Pao. Nang pamaji. Wala yung mabot, sige pamaji. Sipat ra ba? Eh, nagkakapon kayo, sige, tawag mo, sin balbali. Kahapon. Di man sa ganahan, kato mga isa may diyang ganahan. Asa man ato yung ganahan? Katong nay orange. Ah, kay mura man sa siyag. Katong kay ibang ban, hindi siya ganahan. Dato, pirmi niya sunod-sunuran, katong nay orange. Ay, Grabe ni siyang inlaba dito. Murag di jud kang ka palakiro. Gani ka matugsan, daghan di jud kang anak. Hindi naman kang pamaji. Ato sa nang ilabay og tiwas, guys, ning baliungan, binuungan. La ispisong pa din. Kau ray daan na day, kamalabay niya na nako. So man guys, og kuskos sa amo ang nilamaw. Pakaon mig buteng nga was oras. Kalami. Dara guys, atang isagol sa ato ang lamaw kundins. Kot, Ato nang ibubo. Kot. Kot. Hugton ni ma. Da. Hugton para lami no. Oh, para horo. Pasukaran na nato gamay kay tamis naman ni siya. Da. Ya. Kasi puwasi. Kami magilamaw mi dato sa mga kabutangan sa una magibit-bit mi tag lima ka buok ice. Ay san raman namo. Ato ra mapud mi dito mangaon. Ja royal, ja biskwit, taga mga ibutang kay royal. Di gatas. Matay, mamahaw na sa kay alas 9 ng yate. Mao na. Naluto na maginanunan dahil naikuan na malumpia o kanang longganisa. Lumpia. Di ko. Ano siya maimo? Kamunggay ra gid imo? Utang lang, isda. Okay lang. Na may ninunan. Ag isa wala abot ag kuan guys, isa kaya ra na nga Lanlan. lanon. Yay! Yay! Magkaong kag lamaw dali, taga-ante ka. Lamaw butong. Buteng. Ah, nangawat ni dali. Ikaw na lang magpalamig kay di pa man bugnaw. Di pa man bugnaw, ikaw lang palamig. Dali. Kanang nagpudya na nas likod guys kani dili ka trapo dani nga mga kusina pag umangko ni mama. Nakabana pod sa igagaw ni Junjun. Dikit ra kaadyo na ning bay kaning kusina naman dali, kusina pud ni siya diya, dikit ra kaadyo. Magyaw-yaw gid ang anak, madungog. Ana guys, na-mix na gato ang lamaw. Wala na butang kasukal kay Tamis na guys. para ng tamisa. Ah. Kanan siya ni nagunas ning kuy bi. Oh, Sige na magalibok jaw. Sige, ituyok yun. Asa mo nag-ano buto? Ni ah. Itigaan kami dito. Datag ni Butsoy. Butsoy dahag. Ikaw na magbutang sa sagol kay ako ha pa ko. Kana ra oy. Butang yung biskwit eh. Lamin na siya butang Butang yung biskwit. biskwit. Napabugnaw. Napabugnawa dito. Ika na nga mo, butangan pa na namong biskwit. Dito. Oh. Kaagad kong ba? Uy, maro. Kung bakit kaon? Sige kong kaon naman din nakatubang akong kaon. Hag, mga pagumangka ni mama nga nasa kuan. Mindanao, nas mama o. Gakaon o kanang kuan. Makita Lamaw. dito sila kay kana magtan-aw bayat sila. Shout out sa mga pagumangka ni mama nga naas Mindanao, naas laing na. Nagkaog ni lamaw. Kaog lamaw. Nagkaon sa pinaning kamutan ni sa kinusmos. Patang kuskus na ako. Kay taning kuan na pangag na. Atad. Magtiwas ako sa libabad. Hindi na sadok. Tiwas ako. Hi guys, magkuan sa ko guys, maglaba. Asa rin ipang babad dya, nagaman maligo ko na sa ninang akuskusan. May uniform ni Gia, ng mga decolor nga. Hi guys, nandiyan dyan guys, nauli na guys. Jagahang gilamaw dito nga butang ganina. Pag tubig. O bito tubig. Last na to sa kabaso ganina nainom ni mama. Di ko kadagda na mag-arsa. Sana na mo pagbutang na mo ni mama diha mo nang dajungan ng tubig. Wala naman po ibutang. Tara guys, saguan guys, lamaw. Hi guys, yeah, guys, kanta kuan guys, lamaw guys. Daghan kayong salamat sa inyong greetings guys, ang birthday. Di mo na maisa-isa. Basta daghan kayong salamat ninyong tanan. Ngayon tako ang lamaw, lami. Lamaw bitaw ko na. Nagtawag bitaw nilang lamaw kay kanang silin-silin nga kuang mga kayon. Mabito na lamaw. Kan managot silang. Kita ang inyo na. Pasaw. Pasaw. Samot na gud pagkag baboy. Agin ang lamaw dani kay pagkaon magbaboy. Aga mo ang lamaw kay nga ni man butong. Kuya. Kuya, wa may tubig. Excuse me, tabi. Napay tubig ka na. Napay usa. Il. Ning kaon mas mamadaning kuan guys lamaw sa wa pagibot ang sarit. Ito nabugnaw-bugnaw na. Lipad ka dyan bugnaw. Lamig na eh. Pagpalakas ng tuhod yan. Sa mahinang tuhod. Kaya ng lamaw. Na, hina mo yung tuhod mo. Ikaw ng lamaw. Yung pinaghirapan ko ni namo ni mama kanina. Kinuskos. Salamat ko. Tagay, tagay. Tagay, gamay. Ay, mahulog na gamay. Gamay lang. Pagin mo! Munong lisod po. May biyat ng butangan. Be. Pwede pa. Kana lang di sa sulod sa kuno. Lubi. O lubi sa Tupperware. Napagani sa kabuk danawa na habak a. Gara ng alanlanan. Dapat mo sa gibilin. Taglubi kayo lang oh. Ano ba ning langaw Pilipino po? Panandam lagi glubi. Ha, matay la tadi pa mong kabunga. Lala tong edad. Kato mang lubi nga dwarf. Kato mubo or mubo pa nga mamunga nagdali. Naman. Mubo lagi pero tinuig man unsa mamunga. Nga magtanam karon January next year na kay buteng. Na. Gabi January. sa kanilubian. Magic man to kay dwarf man. Dali ba? Dapat na ano man nakaglubi kay. Tawa unya ang itlog dong na ba dong? Oh. Dapat ta na naman nakaglubi siya ha pagkadalagan nimo bangahin mo. Naman milom na. Namo kay tinanom. Namo kay tinanom ka. Kaso lang gipunggutan ni Udit. Ay dapat yung tanong. Dito si Babaw. Paano mo nalaman na imo ha? Nawa ang pangalan? Aha man to. Bisag way pangan kay bawo ko nga nako gitanam nga na kuan. Kung ano nabilin. Gipunggutan ni Udit. Dito pagod ko dito. Pila ka buok usapod. Tulo. Daw to mga tagkam. Nahanggi pang debang mo natungan ning dako nagridto pa ko dito. Wa naman pod. Nurot di ay. Gipunggutan lang ni Udit. Nami sa mga prutas, mga santol na ano ba? Last cheese na. Yung barok. Hop! Tagura ra kutsara. Daya ka. Kasi karon ni kay makakuha na ba nito. Ganito. Maka-blooming na. Ingan ka, wish ni mo sang birthday, pero may kong blooming. Jadi ko ni mo pa ka nag-ingan na. Maka-blooming man na. Hindi maga. Kaya kinahanglan kada adlaw ko palit og buteng. Kuha nito ko kagahi. Kinahanglan kada adlaw ko mopalit og buteng kay pampa-blooming. Kada adlaw ko mukaon og nilamaw. Ingan makag-wish ni mo sang birthday, pero may kong gwapa blooming. So, bitang ay daghang salamat guys sa inyo ang mga greetings sang birthday di naman na may isa-isa. Basta daghan kayong salamat ninyong tanan ninja. Daghan pud kayong salamat sa paglantaw ninyo sa ang vlog sa kanunay ninja. Manggiamping mo sa kanunay guys. God bless ninyong tanan guys. Bye bye guys. Bye bye. Kita-kita na po ta sa susunod ng vlog.